Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Bangon na diha. Bangon! Huy! Ay, unsa ba? Unya na, uy. Unsa man na? Giduka pa man ko. Huy, Lily. Adlaw karon sa itong kasal, ha? Busa kinahanglan mo pagwapa ka. Ha? Alas 10 ang atong kasal. Busa bangon na diha og isulob ang sinina nga akong gipalit para nimo. Magpakasal gyud ta? Uy! Magpakasal na ta. Ug ay siga-siga sa imong mata diha. Pangandam na diha. Ug ayaw gyud ko katagi problema, ha? Namunsa ka? Ikaw ba? Nga namang yesog man gyud ka diha. Naniguro lang ko. Naniguro ko ngayo. Kaya di mahimong mausab pa ang gibuhat sa imong kaluha sa akong kinabuhi. Giguba niya ang tanan. Di pa kauwawan pa ko niya. Okay na ko, uy. Total, si Lily man gihapon na naminyo o dili man ako. Sige na. Bangon na diha. Pagwapa na. Hello. Naaba si Yvonne. Ha? Sa'yo nga milakaw? Moari siya sa amo? Oo, pero wa pa man siya diri sa bahay. Sige. Ako na lang paabuton. Bye. Ma? Oh, ready ka na? Ready na ko, Anil. Tuwa na ang bayot ay. Nag-makeup na ako. Ako nang ipapamahaw. Aron, si Lily na sa baya make-upan. Okay. Ayun na, kinsam tayo mong gitawagan. Ay, si Yvonne. Dili man siya makontak siyang cellphone. Baong nanawag na lang ko sa ila. Pero ang yang helper ang nakatubag. Unya, unsa may gisulti sa helper? Akalakaw na kuno si Yvonne. Kaganinang sayo pa. Padong na kuno din. Pero wa pa man siya moabot. Ay, nabalaka na noong kuda. Ma, adlaw ron sa akong kasal, ha? Busaay ko bala ka diha. Sige lang, mutungar to si Yvonne. Pero misaad siya nga naagyon siya sa inyong kasal ni Lele. Mutunga lagi to siya, ma. Ay, kabala ka. Oh, naan ako. Paingon ako sa dapit nila ni Lily. Okay, sige. Magkita na lang ta dito. Nakatultol na ko ang dapit niya mong giingon. Sige, bye. Nganong karon pa man sa ko nakahuna-huna ini? Kinahanglang ako unta ning nabuhat sa una pa. Kinahanglang makakita ko grason. Aron dili na yun ni Arnel ang pagpakasal kang Lily. Dili ko lang una i-on ang ako sa ka-cellphone. Aron dili ko makontak ni Arnel o ni Tita Corazon. Di man makontak sa Yvonne, ma. Mao na na'y problema karon. Ma, ay nagkabala ka ni Yvonne. Naibaw na to siya sa angay niyang buhaton. Ay, Oo, tita. Makainit na ko. Isa sila ko. Di kapan? dali, sunod na ako. Dali, sunod na ako, day. Kung sa mga kinitabo ni Yvonne. Unang higayon karon nga di siya makontak kung akong tawgon. Wa gid siya gusto nga matambong sa mga kasal ni Lily. Ay, what na cute. Sus, bisa kong saon. Maminyo na gikuan eh. Hala, uy. Mura man og dili ko makatuo nga. Maminyo kog dato. Unya, dili pa jud ako uyab. Ay, ako'y. Unsa kay resulta ning kabuangan, no? Siya ang bride.
Ya, ang pagpapahan ni mong maayo, ha? Kasayon na lang di ang pagkapahon ini niya. Uy, ang sipon na sa naong, no? Ay, taha na. Ah, Dali ka dyan, liga. ha? Adlaw karon sa imong kasal. Busa, ikaw ang Diyos sa karon sa sala sa huwes. Kanang, Mika, mugwapa pa ka ako? Muga pa ka sa moth there. Wow. O sa imong name? Ana, Lily. Tawagan lang ko, Lily. Yes, Lily. Pagkapahon, tagi ka, day. Labaw pa suter, Lily. No. Hello, ate. Mahimong mangutana? O sama na, ma'am, pangutana lang. Nakaila ka ba ni Lily o Noy Jose? Ay, si Lele. Ay, ang igat o gwapang si Lele. Unsa igat? Ay, hala. Buwa nga ginakong baba, oy. Bataka naman gini o kabi ang babaa, oy. Pilpilong ko bakani, oy. Kuan. Mauna. Lily o Noy Jose ang akong gipangita. Ay, maulagi na, oy. Kuan manggod, ang ako nabatian ba kay nakapanghantok man kunog dato kay si Lele. Mo nga milaya sa siya din, he. So, dili di ay ni ang una nilang gipuy-an? Nagbalin-balhin man na sila, day. Ang una, gudi lang gipuy-an, kay ka namang balay nga gubaon. Unya diha sila nangabang, o ang iyang amahan pod nga si Jose. Mao ba? So, nakasuhito gid ay ka ni Lily. Oo, oy. Kisabay na makasuhito to si Pata, maputong bataa, oy. Ani man ko to magutangan, bataa din hekod. Unya, sige matog sol-sol sa amahan, magminyog milkano. Mao ba? Ay, nagatuo, maghani, may kag gibugawan to siya si kaugalingong amahan. Unsa? Ay, mao na ay ato na iti chismis na magpuna, oy. Pero, ay da, mao nga gidungog-dungog, god nga, gibugawan niya iyang anak. Ay, naman sa siya mga kaila sa unahan, yung mga kababata na pa man dihabuhi pa man. Ay, kana. Ano rin imong pulma there? Hala, uy. Perfect. Perfect. Sige ka nang magsulob na ko sa kong sinina, ha? O sige, dear. Okay na make-up ni mo. Dili na yun ka mabiyaan og bana, anak, day. Ay, sige. Gawas na lang kay mag-ilis na ko. Unya, komportable ra ba sa imong sinina, day? Ta. Komportable ka ra? Hoy, wala lang di ko komportable. Basta kay mao na gusto sa kumbana. Aw, wadyo ko'y mahimo, ana. Ako gini isulob. Oh, Arnel. Unsa man? O ba gyud mo makontak si Yvonne? Ha? Wa man gyud ma. Aw, kundi pa siya mo nga inig alas 8:30. Manglakaw lang ta. Ay, nahala, sige. Sige, diha kauna. Kaya ako tan-awon kung ready na ba to si Lily. Tita! Oy. Tita! Uy. Ready na si Lily, girl. Hain man siya. Kinahanglan makalakaw na mi. Charon! Ay! Og niya na si Miss Lily! Okay na ba ko? Oh, okay na ko. Malakaw na ta. Wow! Kagwapa sa akong umagaron. Nanay ko, mami. Unsa pa may itong dugayan? Mami, okay na ba ko? Gwapa na ba ko? Oo, pastilan. Gwapa ka na kaayo. Og sure yun ko. Kung magkaapo man ko, babay, ay gwapa ka ini. Kung lalaki, gwapo sad. Siya na yun ang labing gwapang apo sa kalibutan. Di ba, Arnel? Ha? Hoy! Nausaman ka! Mura man kadiyag natulala ang nagtanaw ni Lele. Gwapo na kayong umaabot mo asawa, unsa? Guwapa kayo siya. Pero di mahimo nga malangan ta sa iyang kagwapa, ha? Kinahanglan makalakaw na ta. Dali na law. Gunit akong bukton. Ay. O ikaw ma, ari ka speakers na ko bukton. Tinuod ka man, oy? Kawatan si Lily sa bata pa siya? Kawatan! Puti kawatan na. May tumanagpas pulis. Mga awat pagkaon kung gutmon. Mga tinda ba? Kamiserable sa dayong kinabuhi atong bayhana. Oo, lisod-lisod sige noon. Kaya biyabiyaan to sa isamahan ko na manugal na ni. Bagay.
Mao ba? Okay. Tawa man. Sige, Manoy. Salamat sa nindot kayong impormasyon. Tawa man noon. Lili, pagkabati di ay di mo kaagi. Kawatan ka di ay. O gibugawan ka pa sa imong amahan. Kinahanglang mo gawas ang imong baho, Lili. Mapurma man sa ka kung pormahon ka. Oh. Grabe, sa ni mo manulti, oy. Grabe, chut kaayo. Sakit-sakit man sa kasinultihan. Gidayeg ti ka. Guwapa man sa ka. Pero, mas gwapa gyud si Lily. Mas nindot siya kutis, no? Ay, may mo ba? Ayaw na pag-isgot na imong kaluha. May mo ba? Pero, Hilom na. Panahon ng hubuan ta kasi mong maskara, Lili. Tawagan ko si Arnel. Kinahanglang dili siya makapakasal sa babaeng hugaw. Kaluod niyang huda-hudaon. Buang na gid si Arnel kung magpakasal siya sa usa ka babae nga gibalikya sa kaugalingon niyang amahan. Okay, yan na kita. O pila na lang kagutlo. Kasal na to. huy. Huy, Oh, saman. sabot ta ha. Hmm? Drama ra gyud ning kasala ha. Drama ra gyud ni ha. Oh, lagi. Drama ra ni. Oh, kadit. Oh, si Ibon kining nawag. Oh. Hello, Ibon? Arnel, Oh. ayaw pakasal kang Lili. Oh. Naibaw na kukulong sa siyang matangas pagkababae. Ibon? Hugaw siya, Arnel. Hugaw nga pagkababae si Lili. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!